So mga to guys no, mayong hapon sa tanan. Di rin ako gisugdan akong vlog karon sa Deka. Kay ako ka vlog kanina kay nagdali-dali mi kay malate na ako ang commander. So bago na to sugdan ang tanan, pasok sa intro. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's not. So karon guys, pauli na ta. Whoop. Get money popcorn. So mana to gatod si commander, pauli na ta. Pero mohapit sa tag bypass guys, kay naa daw mga kaubanan na to nga mga vlogger o mga mamitikay nagtapok dito sa may bypass road no, ato ang hapitan. Signa yung mga bagong sticker dito ngayon na pag stick. Woo! Biar money popcorn. Oh, murag nindot ang tempo sa kahaponon karon guys, kay murag ulay mitag di mo ulan no. Sige na ulan. Init og adlaw pagkahapon mo ulan. Subaw kayong labas. Medyo traffic na gamay oh. Basta inaron na alas 5 na rush hour. Sugod ng kuan, sugod ng guot. Guot kaayo. Paso, lola lang ta. Medyo mubo-mubo gini ako ang vlog ron. So, naanata day sa may Takunan Cemetery, public cemetery. No? Shout out day ko sa mga kuan. Nakahimlay. No? Pandamay. May pa sila kay na relax na. Kuan na sila yung mga problema ang ginaatubang. Kita nga mga buhi nga nagkapabilin, daghan pa tag mga atubangunon nga mga pagsulay sa kinabuhi. Pero laban lang gapon, bahala ag pait. Laban lang. Sugag tingog sa buwan eh. Whoop! Kapit na. Bypass road. Okay. Okay. Likaw na ta. Okay. Bypass na ta. Naba ka o wala. Og wala uli. Og naa maayo. Ay na mga idol ako dito. Tara.
Ah, saan ka diri, master? Ya, basta dol. Wala kani agad ginjan ko. Ginjan ko ani. Hoy, isog ko, maski asang inom. Ah. Isog. Siya ka ba ni master? GC Click. Ay, siya si JC Click. Ay, Jun mo na master. Jun mo. Ang bato karon. Wala, wa mo ginaog na og kuan. Wa mo milaog na og. Ha? Lagi po ni. Vlogger na pod. Day suroy. Hindi suroy. Kisa may naa diri. Si Sonic na nakabukot. Lagi si Kwan. Manim los di baron. Oh, yun pa. Ngit-ngit pa to no. May padili magpaning oh. Kani, kuha ko ni paning. Tura na ko ni kibata. Pinay suroy. So, naagid di atong kuan guys oh. Mga kauban na to nga taga kuan guys. Taga malalayong dapit. Si Mawid TV ug si JC Click. No, napo dito si Sonic ug si RG Works. No, karon na kita kalaga ni kuan guys, bypass kay pait. Ay, dol na to sticker diri oh. Daro? Kasa na tagadi ka? No, di ka man. Maulaw pa, bago pa man kon, maulaw pa. Kani, yung picture gani. Maulaw pa siya. Ito man eh. Nakaon na. Shoutout kay JTV Idol. So shoutout sa imo master. Mao ni si Saddam Suroy. So shoutout. So ana lang, good vibes na ta. Hey! Hey, nagit ka diri dul. Oh, Davao Traveler. Abot ka diri. Taga di ka na dol, bago po na. Oh, taga na. Naka-sticker master? Ha? Nga ito? Wala pa ko sticker si mo ba? Hindi. Ay. Guwapo ni. Bago ra ko nabot, naghatot ko sa kong asawa. Balo nga gahi ta. Nakay sticker master, wala pa ko sticker ka mawid ba? Ha? Oh, nakaon ni. Perminti nakaon. Wala masuk ko. Oo. Ay, salamat, naka-sticker na dyan kong mawid. Duga-duga, di ba mo mababa? Lagi, yung tapulan, yung taga-mental good. So, natagan na guys. Nanapo tayo bagong koleksyon sticker. Dagan na kayo kong sticker ba? Yee! Bumba tabi. Na si Mutunods. Dol! Hey! Karon mangayon siya kong sticker niyo, nakita na kita. Ay, wala man nagkagati, no? Wala. Pwede pa bumba? Bumba ko be. Hinanam tog tingog ako motor sa unaw. Dos. Ug makatulis lagi ko kuan lagi. Inani gid ako motor sunod ba? Adayan na ni Brad.
Yagis, naka-acrophobic ko. Kahapon, diri siya. Diretso sila ako. Mutunod ko ba? Kuha naman ibalik. Ah. Diretso na. Yagi man ni gapon, tong istorya na yung Joker ba? Yagi man si gapon dito. Padong masih mo. Padong si mo. Anato. Gaga. Isdi. Buwan ni ay. Isa-isa ra kuya tagan niya. Kung ihatag ni sa kuha ba, gakuson yun akong tambutso ani ba? Ay, dara. Follower, pwede follower. Picture lang. Dol, asa naman po ka magbilin, Dol? Dol. Follower, pwede. Follower, pwede ma-pin siya. Ay, pwede. Dol, asa naman po ka magbili kwarta? Comment lang siya para ano. Kami na makasambal. Mutunods. Dol. Pag ihatag niya sa kuha, gakson ako ni acrophobic, itusod na ako kung tudlo diri. Kaya ako naka-excel man na. Ako ay pamutay ng pangalan ng account. Kuha na, katong post niya, katong sayang kadula. Sabay na nga. Pragmasa yung fan ba? Ay, shout out guys! So, natin na karoon sa bypass hospital mga kasoroy. Ako ba na doon nila mga tiro sa bypass, no? Wapo, dito na natin. Walang tangin doon. Shout out now! Dok, pwede po ba doon? Ay, ako bumba ko. Ay. Malagpot ka. Dol, inig mo ana, malagpot biya. Sugay. Be. Tanawa ana pag bumba Franco ano. Makagupat piston. Sige, sige. Isa pa. Wala nakita yung now. Kailangan kita ipakita? Oo. Oh, dapat ipapilit sa tambutso. Dapat igbumba yan ang isa kakamot sa tambutso yan oh. Watch out! Kapong skill! Ay mga kapong skill! Majikiro na siya, mawala-wala yan kuan. Dili na basta sa peace! Iwagi, prank! Oh! Kasi malimot ka nga imo ni content. Hana! Na, pataka naghatag. Ayun. Laparag makina eh. Sige, basta ma-promise to. Sige, basta. Bago na pa rin yung motor? Acrophobic. Ito, dapat ipinikunin ko. Mabilis yung takbo na nung kakil. Nagabian yun mi. Nakabot ito ang mga kauban ng mga laya da ubay-ubay pud meron. Nagkatapok ba? Lingaw-lingaw ra gud. Ya, giyahay na may panglakaw so naiwit man ko. Diri na lang ko. Balik na po kog di karon kay mag kuha na po ko sa akong partner hatod siyang cellphone nga nabilin. So, diri lang tama ng ato ang vlog karong adlaw guys, no? So, salamat kayo sa pagtanaw. O kayo kalimot pag follow sa akong Facebook page o pag subscribe sa akong YouTube channel, no? So, diri lang tama. Peace out.